Good morning. So our gospel this morning, adunay tulo ka punto ng atong pamalandungan bahin niini. So ang una, naaba ko'y mga bahin sa kinabuhi nga nagasalikway sa tawag sa Ginoo. So every now and then, we will examine ourselves kung nabatay mga na-reject nga mga tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay usahay di nato maasertahan nga daghantag mga gipang salikway nga mga kabahin or kini ang atong buluhaton diya sa Ginoo. Then yun sa nako pagbaton o yun sa nato pagbaton o kasing-kasing anda mudawat sa iyang mga plano bisan lisod. So usahay di ta makahibalo sa mga kining pamaagi ba sa Ginoo. So lisod kayo usahay labi nag kontradik sa atong gusto. Munang lisod kay ibuhat. So munang atong angay pamalandungan. Then ning ikatulo, nakita ba nato ang iyang gugma bisan sa atong mga kapakyasan. So usahay o kanunay gid tang mapalpak sa atong mga tinguha ba diya sa gingharian sa Dios. So bisan pa man yana ato bang nakita ang mahigugmaon nga kini ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. So ang ebanghelyo karon nagpinunong kanato sa dakong gugma ni Jesus sa iyang katawhan bisan pa sa atong mapahitason o paggahi sa atong kasing-kasing. Sa diyang isultihan siya ni Herodes, si Herodes gusto mo patay niya. Wala siya mahadlok. Hinoon nagpadayon siya sa iyang misyon kay nakahibalo siya nga iyang kinabuhi anaa sa kamot samahan. So secure siya. So sa ang atong kinabuhi usab daghang mga reason nga di ta makahimo sa misyon, di ta padayon tungod kay daghan mga atong i-consider ba nga di ta secure. Una diya sa atong pamilya kay natay mga pamilya. So isa sa makapahunong or kini ang hinder sa atong pagpangalagad, paghimo sa mission sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, mao kining mga tong kabalakan ang kaugmaon sa atong pamilya. So munang di ta makapadayon. Pero si Ginoong Kristo, certain siya nga ang iyang kinabuhi anaa sa kamahan. So musab ta nga atong una-unaon nga in spite sa atong mga kini ang hadlok, mga kabalaka, atong hanaon nga ang atong kinabuhi ana gyapon samahan. So di ta niya pasagdan ni biyaan mo na iyang promise. Ang pag-ampo ni Jesus alang sa Jerusalem, usa ka hulagway sa iyang kaluoy ug gugma nga walay sukod. So naluoy siya sa Jerusalem. Kay nahibalo siya unsay dangatan sa Jerusalem sa dihang giniglik sa mga Israelita, sa mga katawhan sa Israel, siya nga gipadala sa Ginoo. Bisan pa sa kapakyasan sa katawhan nga mutuo ug madawat kaniya, gihandom gihapon ni Jesus nga maluwas sila. Sumuna ang gugma nga walay paglubad ni Ginoong Kristo. Samo sab niini, bisan kita usahay mo sa likway sa kabubuton sa Ginoo, dili gyud siya mopakyas sa pagpangita kanato. So muna ang dili ma-explain nga unsa kalawom ang gugma sa atong Ginoong Kristo. So usahay sa atong kinabuhi nga murag wala naman ta nakabati sa presensya sa Ginoo. Murag ibiyaan naman ta. So ato lang nang hunahuna because nini nga teksto klaro kayo nga dili kita biyaan sa Ginoo bisan pag maghinangal ta sa atong pagkinabuhi, ang Ginoo kanunay andam nga mudawat kanato o kanunay siya nangita kanato. Ang iyang pulong pila kay gayon gustong tigumon niya sama sa manok nga nagtigom sa iyang mga piso.
nagpakita sa ka inahan nga gugma, inahanong gugma, usa ka gugma nga nagapanalipod. So muni ang consistent love bisan pa man sa mga gisalikway siya, pero ang iyang gugma makanunayon. So nagapasaylo, nagpaabot bisan sa mga anak nga nagkalagyo-lagyo, nagkatibulaag. So muna ang kahimtang sa Jerusalem kaniadto. So kita usab karon nagkatibulaag labi na sa atong pamilya usahay, ang usahay hinon sa atong circle sa atong pamilya, labi na kita nga mga clergy intact matong pamilya diha sa pag-alagad sa Ginoo o pagsimba sa Ginoo. Pero natay mga membro usahay, uban nga ang uban tigsimba, ang uban usab dili tigsimba. So muna nagkatibulag usab. So bisan pa man yana, ang Ginoo kanunay nagngita nadtong wala nagsimba kaniya. So kita usab nga mga clergy ato usab nga role ang pagtabang sa pagpangita sa mga pagpabalik sa mga membro sa atong mga anak sa mga membro nga wala madasig diha sa pagsimba sa Ginoo. So ang atong kinabuhi daghan usab higayon nga kita sama sa Jerusalem. Wala maminaw, nagasalikway sa Ginoo og nagatuman sa kaugalingong gusto. So mo gini ang kinaiya sa tao nga i-satisfy gini ang iyang self. So muna nga mo sukwahi gid siya sa pamaagi sa Ginoo tungod niini sa kalibutanong mga pamaagi. Apan ang mayang balita mao nga ang Ginoo dili mapulan sa pagduol kanato, iya kitang tawgon pag-usab sa kaluoy ug paglaom. So mo ni ang mayang balita nga alang kanatong tanan nga bisan pa man sa atong mga kapalpakan, ang Ginoo kanunay andam nga mo dawat kanato, pero dis pud nato kini ang i-take kini ang singana na kanang pahimus na higayon ba, manghigagmaon bitaw ang Ginoo dili sa karon. So dili po nga nang atong kini ang perception kay usahay ang atong mga gibuhat mao pod ang nagkapataas sa atong pagantos. So kung ganahan tag magantos na ay lang sa pag-response sa kabuton sa Dios. Pero kung gusto gid ka nga mapulos sa panalangin, then atong buhaton ang kabuton sa Dios sa atong kinabuhi. Muna itong Ebanghelyo, please stand.